Ma'am, ay pagunta na si ma'am. Ikaw na paila sa imong ngalan ha? Kana. Maayong gabi sa atong tanan. Ang uban nakaila nako, ang uban wala pod makaila. Ako si Michelle Bacarisa, naminyo kong taga Pangasinan. Pataksil na akong apelyido karon. So kanang dili nato pakadak-an ang kanang lantugi kay ang pulong sa Ginoo dili angay ilantugi kay ang makipaglantugi sa pulong sa Ginoo, that is pride. Remember, pride comes from Satan, ang humility comes from God. So ang basihan sa Ginoo sa atong kinabuhi kasing-kasing. So katong giingon ni pastor ganina nga ng mga Baptist, ng mga born again. Ako gyud mong sultihan, ang word born again is not a religion. That is Jesus command. Kumanda ni Jesus. Kung kinsatong nagabasa sa Catholic Bible, basaha ang John 3:3. Oh, John 3:3 basahan ninyo, isulat ninyo aron di mo kalimot. Basaha ang John 3:3. Naalaman ko ihatag ninyo nga bersikulo. Mingingon ang pulong sa Ginoo, except a man be born again, Okay. he cannot see the kingdom of God. Excuse me ma'am. Karon, Pangutan na. nadalipay naman po ko nga, ato mo ko sa merkado kay dako gipalit. Paggawas na ko dire, kung unsa man na, na si Father Darwin, oy salamat sa Ginoo. Kay unsay isulti ni Father Darwin, makasugyot po ko, makakontribute po ko aron ang mga taga Maribokhanon dili matwist. Kay ang basihan ra sa Ginoo baya kasing-kasing, dili dagway ang basihan sa Ginoo, dili ang atong pagkarelihiyoso. No, relationship with Him. Sister, excuse me sa panahon dos pangutana. So kung mamahayag ka, pwede ka mamahayag niya pangutanon ko kanamo. So for clarification lang, usa man jud ka Katoliko or born again nga community? What community you belong? Na duha man gud na wa masabti. Dili. Asabot born again ka. Catholic born again. Okay, so therefore, laktod kapag istorya, born again Christian ka. Kay mao man ay gusto sa Ginoo. Dili, wa ko mo na. Kung nila ka po na is born again Christian ba ka? Oh yes. Unsa may specific name sa imong church? Dili. What is that specific name sa imong church? Di, ma'am, this program, ma'am, mautan na gid me, may patakaran na mo dire. What is the name of your church? O imong ginasimbahan ron? Unsa man kasimbahan? Ang ako yung gisimbahan pagkamulat nako dinhi sa kalibutan nga kamaon ako mulakaw mosulod sa church dadon kong dadi is Roman Catholic. Karon kay diha may nag-share sa pulong sa Ginoo from Catholic Bible. Nga kinahanglan mataw kita pag-usap diha sa espiritu usa ka matuoran. Okay. So karon akong gisunod ang Catholic Bible. Ako kota na unsa lagi kang unsang simbahan mo karon ming nagpangita ko ang usa mga simbahan ka. Daghan born again. Di pa minasa na may mga born again Alliance Church. Napatay mga Pentecostal Church, natay mga usa pa mga Baptist Church, One Way Church. Daghan. Philippine Catholic basi kauban mong prisi. Dili. Akong ipasabot. Simbahan. Kananay singa nani akong i-detail. Sige. Na ako Tesa karo. Nganong maglisod magimugtupag sa pangutanan simple. Listen. Ako ugangan ma'am is born again. Alliance Church. Ako maugangan pastora. Ako po what is the specific name sa simbahan? Nag-fellowship ko sa Shalom. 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 Okay, therefore Shalom. Mobade ko dire. Asa man ka diri? Sila magtuki sa pulong sa Ginoo kay kuan man kanalay. So naklaro na mo nga Shalom, member ka sa Shalom. Asa man ka nabunyagan o kanang na ay ubo, kasama ka nabunyagan o kanang
sa tawag niya? Bautismo ninyo nga kanang gi kaya mo kay sikis kataliko man. Immersion. Immerse ka asa man ka na immerse? Kuan pa ko. Sa Shalom ka. Sa Shalom ka. Sa kuan kanang Tagbilaran. Katag sa simana sa Tagbilaran man. Mara ko pud gyapon. Shalom gyapon. Okay. So at least naklaro na to ron nga dili siya Roman Catholic, kundi born again nga Shalom. Pero kananay Brad, dili ta mo ingon og sila Katoliko kare siya No, may distinction. May distinction. Sara ta diha sa Ginoo. This is. Ingon sa man ang pulong sa Ginoo sa John 3:16. Di ba ingon for God so loved the world? Kinsa man ang naa sa world, di ba kitang tanang mga tao? So mao nang Amen, amen. Dili angay maglantugi kay ubuot hunang. Naaman ko ma'am, buhat 17, versikulo 2. Kama 17. Si San Pablo nakiglantogi sa plaza matag adlaw. Atong basahon si mo Biblia. Kaya sigwa kakabasa or wa katudloy. 1 Corinto 10:4 nga to sa 5. Ang mga apostoles nakiglantogi. Dili ko mahilig. At least makibaw ka karon. Basta ang paglantugi lang, ibagi lang sa kuma. 17:2. Sumala sa yang nabatasan, sulod sa tulo ka adlaw ipapahulay, nakiglantugi siya dito sa tao pinasikat sa kasulatan. 17. Wa ka tudluy siguro atin. 17, nagkatang 17, usahay tupod lagi kay napuwa putak taboy. Busa 17, busa buhat 17, tiknot na. Busa nakiglantugi siya sa mga Hudyo dito sa sinagoga ug sa mga dili Hudyo nga nagtuo sa Dios ug sa mga tawo nga miadto sa plaza matag adlaw. So nagyud ay pakiglantugi. Tito 3:9. Apan likaye ang mga paglantogi nga binuang o ang mga lista sa mga kagikan o paglalis o tinubagay may tungod sa balaod kay walay kapuslanan o mga kawang. So nailang tugi nga gibawal. So ari putas Corinto 4:5 ang ingon dito ginupig sa mga apostoles ang mga hiwi o ang mga huyang nga mga baruganan sa mga tao. So therefore sister, kani ba ang buhat di city? Nakabasa ka ni, gituluan kang pastor, wala? Di man pod ka ingog. Dili, buhat na lang. Gituluan ba ka, nakadungog ka ni pastor, nga Dili man ang di pastor city. nagbasa. Di city, so mangutan na pa ka di na. Ako, Mangutan na ka? na naman ko ang inyong Subot masabot, naadyoy lang tugi. Dili. Sister, pagkaroon na tanong, buhat masabot sister, naadyoy lang tugi nga gibawal. Pero napoy lang pero tugi nga ako di ko makipaglantogi. ayaw lang kay murag gamay Pero pagkaglaybawan. aga ako radyo kay sunod, ang giingon ni Jesus Christ, simple ra kaayo. Oo. Dawaton si Jesus Christ nga atong personal Lord and Savior Okay. ug Asa man mabasa, sister? Sister, asa mabasa, sister, nga dawaton si- Brad, ayaw sa pag-interrupt. Kanang dawaton si Jesus Christ, simple ra. Dawaton si Jesus Christ sa atong kinabuhi ug magbag-o ta sa transformation heart. Okay. O marago na. Simple Asa man ra. mabasa sa Biblia nga si Kristo dawaton to nga personal savior and you will be saved. Bersikulo. Kay pa naman ka ana. Asa lagi mabasa? Wa ko kibaw, wa ko nabasahan. Maora ni simple ka adyo. 3 things to do to clean our hearts. Maora na mag-repent. Sige. O, So daghang salamat, sister. away sa atong kanangilan nga batasan. O niya atong i-confess sa Ginoo. Sister. Gusto man kahata nag-asam-asam man kahata ini kamatay nato ato ta sa langit paingon. So mao na magbag-o ta sa atong kinabuhi. Okay, so salamat kay sister ha. Mao ni ang atong moagi yung ta ni Jesus Christ. Oh, moagi ta ni Jesus. Kinsa may wa mo tuod dinhi ni Kristo hala tindog. O daghang salamat aning So, dili pwede di ay ni basta nga ako karon. dili ko makipaglantogi. Kay Okay. Kini tanan sister ni tuod ni Kristo tanan. Ako naming Ang nidawat Ay, ni sila tanan kay bininyagan man eh. Ang problema lang nato ani sister Wa na imutanan. kay nagkalailahi ang atong baruganan sa atong pagtuo. Ano? Oh. So nanay kauban si Prisiron. Okay, so daghang salamat Ma'am Macarisa, no? So mo gyud na yamo gitambag sa kanunay sa mga Katoliko.
kung pwede, bahalag magtuon, balag usara ka mong bersikulo. So sa kadlaw. Kay makay ma'am, ganahan ko ma'am kay may pagtuon niya sa Biblia. Salamat ta. Pero bawal ang makiglantugi pero naaday mabasa. Ha? So maglantugi Mautan na pamini mo. Asa naman ka? Pangudagan. Napagani imi. Ay, Pamutan na pa di ay. napagani. No, sama ka. Okay, ma'am, salamat ma'am ha. Ma'am Bagarisa. Shalom dahil siya, shalom. Sa shalom. Dahil pa siya. So, Sige. O niya, mangutana atong tiwasog pangutana si Brad Presi. Tiwasog na to. Apa ni mo man? Wapa mauman. Wapa mauman si Kurang dagduda ko. Kapay si Roland mautan na. Sige. Si Roland. Sayang po kay si Roland na mahaya ganina di kabaos. Di ko kabaos. Pabaos na to ni. Sige. Okay. Pangutana. Direct to the point lang bro. Ako pangutana. Ang tema ni mo bahin sa kaluwasan. Okay. Kung bahin sa kaluwasan, ang pagtuman sa sugo, apil ba sa pagtulunan ni Jesus aron makabot ang kaluwasan? Apil o dili apil? Dili gud apel kay si Kristo may nagluwas. Dili apel ang kasuguan nga maluwas ka. Kay ngani ganis Kristo aron pagluwas ka way nakatuman. Ya mo apel pud nimo. Ang iko sa Biblia kay ang Dios na higugma nato gipadala nga anak aron pagluwas nato. Susiya ra jud nagluwas nato sa tong sala. Kadtong nangaluwas mubaos puro pagigugma. Vice versa ba? Nahigugma man ang Diyos ang to, may gugma po niya. Kung sa paaging nahigugma ta niya, tumana ang masugo. Okay? Mano makatuman po ta sugo? Kay sa diyang naluwas ka, gipatikan ka sa Espiritu Santo, o makatuman na ka sa sugo sa Diyos, kay niingo man si Kristo, wala ka mo'y mahimo kung wala ko. Mabito ang pare, ang Ginoo manaka ninyo. Tupag pugoy-pugoy, wapay siguro. Kina naman liguro ta. Kay ang pare, ala pamino ko ng mga pastor magkunana ba? Pare raman. Pero ang problema pus kinabuhi kung itubag nasab nimo, agro. Ngit-ngit pas alakitran. Manang kung naanas Kristo nimo bisag Katoliko hangtod ka mamatay, mabag-o jud imong kinabuhi. Kay siya may mo drive nimo, siya mo guide nimo. So ano po kasugo? Way labot sa kaluwasan, labot sa pagtuman kay higugma kaniya. So salamat kay Babisi kay Isa lang. ang iya din kunong kuan kanang kinahanglan nga Dili mo tuman sa sugo. di mo tuman sa sugo. Oo. May giingon niya kanina, di mo tuman sa sugo. Mo may tubag diya. Mo yung tubag kanina, o yan. Ang ko, ang pagtuman sa pagtulunan ni Jesus, apil ba sa kaluwasan? Walay apil. Walay apil. May yung giingon. Ato Sako lagi pa. klaro. Sako pa. lagi klaro kanina. Ikadua, Kadua sa mo ito kay Brad Prese, katong gingon sa tong Ginoo sa Ebanghelyo ni San Lucas 6:46, nganong magtawag man kamo kanako Ginoo nga dili man kamo mutuman sa akong gisugo kaninyo. Akong pangutana, kinsa man ang Ginoo nga imong gituhuan, nga imong isangyaw sa mga tao, nga wa may sugo nga tumanon? Kinsa man ang Ginoo? Jesus ang Ginoo. Ningon ang Ginoo dito sa paano mo yung Ginoo nga di mo tuman. Sa tupa kung may mga Ginoo Lord agalon, mutuman ka siyang sugo. Pero dili i-address nimo kung ituman ka. Katurang wa ningo Ginoo wa mutuman. Dili para natong tanan na kadituman punta. Pero katong kamo nga matuman, address niyo na. Ano mo Ginoo sa Ginoo nga di mo pumutuan siyang sugo. Okay. Ang pagtuma sugo lagi gikaingon ko ayo i-misinterpret ninyo nga dili ko mo tumag sugo. Kay di ko mo tumag sugo. Aw, napukas ako, pusilon ka naron. Tuganan mo nako. Ang tao ganing mapuyan na Ginoo, matsin sa niyang kinabuhi. Di na ka magdumot, di na ka mangaway, mapasayloon na ka. Tunggay bunga sa espiritu, gugma, kalipay, kalinaw, paikog. Ngunang mga ebidensya ng kung naa ka sa Ginoo. Ngunang ayob si Minglinga, di ta mo tumagsugo. Mutuman ang tugsugo, kay giluwas na ta. Kay tuyo sa Dinos nga, nganong giluwas ka, aron pabuhaton og maayo. Episo 2:10.
Kulang na magutang mga bersikulo, kulang tagpulong sa Ginoo, kay matupang uban. Di na buhat brad kay luwas ng guta. Sayo po ng istoryahan. Okay, klaro na nako pre. Okay. sige. Si Brad Prissy sa permirong pangutana dili magtuman og sugo. Pero Karon, karon magtuman na ikaduha, pod. magtuman na pod og sugo. libog, Unang libog. kung magwali ni Maribog, ayaw gid ninyo paminawan ni kay klaro gawasod. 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 Oh. Nya kung di sa magtuman sa sugo sa Santiago 2:19, ang yawa mituog Ginoo pero di mo tuman sa sugo. Tingog sama ni sila. Di man tuman ng sugo ang yawa pero mituog Ginoo. Nya. 2:19. Nya, gani- Ako hatag ni Brad Edgar. Ganina pre, ningon po siya ganina pre nga gingon maingon kuno ang pare ang Ginoo manaakan ninyo. Kalinaw naakan ninyo. Unya wapo ngit-ngit pa kuno sa likitran. Nya ni sugo man na ni Kristo sa inyong pagpanglakaw kinahanglan ing nasa ang kalinaw manaakan ninyo. Ya. Di gyud mo tuman jud ni pre karon pa na ko nahibaw nga di gyud mo tuman eh. Ngit-ngit pa ni sa likitran eh. Siya day ngit-ngit sa likitran. So atong ano pre? Si Brad Edgar Logan ang atong mangutana ni Brad Prissy, pastor din eh. Sa CFD Talibon, Brad Edgar Logan. Okay, so mga Exxon, atong karon mo ni kay kanina, niingon siya nga luwas na kuno siya. Naluwas na Ako pagutahan na nimo, Pres. Siya rin Naluwas na ba jud ka? Naluwas lagi siya ganina sa iyang hukom ring iyang Di kaugalingon. siya patubag ka, pre. Naluwas na ba jud ka o di pa kaluwas? Wa man tali ka maminaw. Balik-balik na naluwas lagi ko kay si Kristo nagluwas nako nito po ko kay makasala man ko alam mga bungagin may luwas sa unsa man ko o koy labot Okay, luwas. gaantos muna in taon ya muna walis pare kasi si Kristo ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa las kalibutan ang mutuo may kinabuhin dayon ya ore ko yapil So luwas lagi dai siya. kana Asa na pagutahan na, ang taong luwas na asa may butang Ginoo, langit o impierno? ang luwas Asa ibutang? kalma lang Asa kumbaga ba? Asa ibutang sa Ginoo ang taong luwas na, langit o impierno? pagkakaron Ito ka ka. Asa ibutang ba? Langit o impierno? ikaw ba pagkabagas ako Sabi, gipapili na ako. Asa ibutang sa Ginoo ang taong luwas na, langit o impierno? pagkakaron ani sa ya sunod ikaw ba kay pagkakaning balik ang Ginoo unsa mo ka oy Gipapili na ako. nahuwat pa ko Ah. unsa man ka dali po ka ikaw Ipatubag. na ato Ato ipatubag. manong iapil man po ni mong una ka dito hala una dito sa kwa Ato ko ni Ayaw, pamangin. Papili na to ni. Di patubag Mr. Moderator. mutubag lagi ko Sige, sa pata. Ako po tayo na, ang taong luwas na sa ibutang Ginoo. Sa langit ba o sa impierno? Tubag una po sa rason. natural ang luwas langit yun na pero pagkakaroon ay sata kay musangyaw pa man ko Gauno na, niyo bitaw sudo. Sawan 14, salig ka mo sa Dios o salig sa pagkanako. Sa balay sa kong amahan, adunay daghang lawak. Og moadto ako aron mag-andam alang kaninyo. Kung makaandam nako, kuhaon ko kamo. Yo pa sa kanda ba to nata dito? Reserve pa ka. So ang naluwas na sa iglesia. Buhat dos ko Sa iglesia man. Gidugang ang naluwas sa iglesia. Sa iglesia. Katauhan sa Dios. O sa iglesia man. Daghan mo iglesia. Iglesia ni Kristo. Kamanalo? Ala-alag iglesia ni Prissy. Ikaw jud mo, kuti-kutihan jud mo ba? Ang tubag mga kaigsunan, ang taong luwas na sa kung ibutang? Sa langit. Sa langit. So napa man siya din he. Awa pa. So naka na dito. So kining ni dili pa ni luwas, giluasan lang. Luwas o luwasan? Giluasan. Sige. Okay, daghang salamat, bro. Brad Prissy. Daghang salamat po na imong utana ug sunod dato pamayag si Brad. Apa imong utana isa? Si last three. Last time utana. Ibis malingaw na og pangutana. Bro, prese, kini kay amigo na ko ni. Kini ba ingon ka ganina nga gikan sa Katoliko nga Romano. Tinuod di. Sa tinuod wala man ko sulti gikan. Kanya bitaw ko niya gisulti daw mo maminaw. Kung wa pa ko ka seminar o charismatic Catholic o couple for Christ,
sige pong pangitag asay sa tong reliyon. Pero ni-stop na ko. Nag-steady na ko sa Katoliko, pero ngalan Pilipin Katolik. Taga Pilipinas man ko. Kamu taga Roma mo, Roma Katolik mo. Okay. Ako ra usa Ikaduha. Pilipinas ani. Okay na, ikaduha. Okay. Kay gikan man ka sa Roman Catholic o niya karon nahimo na kang Philippine Catholic. Sumala sa unang Juan 2:18-19, ang title ani nga basahon, ang kaaway ni Kristo. Matod pa, mga anak, mauna ang katapusan nga takna o ingon nga inyong hilungdan nga moabot ang Antikristo. Bisan ngani karon nag-abot ang daghan nga mga Antikristo tungod niana mahibaluan ninyo nga mao na kini ang katapusan takna. 19, na mahawa sila kanato apan sila dili ato, kay kung sila ato pa nagpadayon unta sila uban kanato, apan mibulag sila aron mapadayag nga sila dili kauban nato. Ang pangutana, kay nahimo naman kang Philippine Catholic karon, kaaway ka ni Kristo o dili? Dili. Amigo ni Kristo kay magtotoo ni Kristo nakaaway nun. Pasti lang di malasa. Kanang giingon nimo ana, ang apostolis na to kay naa man sila grupo o kauban. Na may nimiya nila so nagpaasabot dili kauban. O gigamit ko na sa iglesia ni Manalo nga naapoy nibiya nila gamiton ko ng bersikulo ha. Pero dili nagpasabot nga nibiya ni Kristo, kundi nibiya sa grupo kay lain pong grupo. Pero ang butas-but nako magtotoo kang Kristo, pabilin kang Kristo, dili kakaaway ni Kristo. Bisag mo biya kas Katoliko, balin kag laing reliyon, basta kay magtotoo kang Kristo, dili kakaaway. Ang ato alam mo gibutang mo na kay ikaw ni biyas Katoliko kaaway ka ni Kristo. Kisa may giingon puro Biblia nga ni biyas Katoliko. Nga ni biya man sa mga apostoles, wa na mo sunod ba? Wa na mo sunod, wa na mo dapat doktrina. Okay, lay pangutana. Okay, mangutana. Sige, kanang Brother Prissy, Yes, sir. kinay manggong musangyaw kas mayong balita, kinahanglan ipadala gyud ka. Ipadala gyud ka. Dili kay ikaw rin nagtumo-tumos imong kaugalingon nga magsasangyaw ka. Karon ang akong pangutana kinaaman na sa Roma 10:15 nga kinahanglan ang magwali sa mga mensahe sa Dios o sa maayong balita pinadala. Ako pangutana ron. Kaya ang simbahan Katoliko pinadala man gikan sa mga apostoles hantod nato dinhi. Nganong gipadala man ta dito sa Roma niadto San Pablo sa Roma 1524 unya ninguha si San Pablo nga makaadto sa Espanya. Unya ang Espanya mo ay nagdala sa Kristyanismo nato dinis Pilipinas. Okay, pangutana. Karon sure jud ta nga kitang mga Katoliko pinadala ta sa Dios kay pinandungan ta gikas mga apostoles. Karon ang pangutana, kinsa mang apostoles nga nagpandong nimo nga ikaw musangyaw o ipadala ka aron magsangyaw sa maayong balita, kinsang apostoles? Dana. Pastilan di ba nga? Paklaro lang padala kay basig sa Shopee o sa Lazada ka. Mauwaw man pud ini. Gisirhan marabag musangyaw ayo dawata ayo tuwi ay paminawa. Pastilan di malasa gisirhan ako. Karon. Kinsa ko ng apostoles? Kining tawanan mo raw ang kailan ako ba? Uwa po kailan sa apostoles. Nabay apostoles niya abot dire? Ano apostoles may gi-address mo ga padala nga wa may abot sa apostoles dire mo ta naman kanay ba man jud ay apostoles niya abot dire. Ang Biblia nag-ingon ang tanan magasampit sa Ginoo maluwas. Unsa ang pagsampit kung wa mo tuo? Unsa ang pagtuo kung wa ay nakadungog? Unsa ang pagkadungog kung ay nagwali? Unsa ang pagwali kung ay gipadala? Objection sa Karon objection sa kinsa napadala nako? kana. Dili gyud ingon nga apostoles ang Ginoo. Hoy, ano nagistorya mo? Basahon na to. Ang Ginoo ko. Yung istorya mo kapag tuon Idanggo na pud na. na cellphone number si Jesus. Kamu pun gawa na oy. Ka mag-video call. Kamu Ay, telegram na ron, telegram. kamu bagi pagkatawa. Gihimo lang katawanan niyo ani ba? Dako magbayad na ko ani oy.
Dag hayro na putang babayak ani. Mura tag Elias. Okay, are aruto matubag sa Biblia. Kay kining Biblia medyo matubag di man ako kamo koy labot. Ato basaw ng Biblia. Juan 3:34 o kinsa gipadala. Nabay apostoles sa padala, nabay pastor magpadala o reliyon. Nara. Juan 3:34. Nara. Kay ang sinugo sa Dios nagsultis mga pulong sa Dios. Og sa walay sukod ang Dios naghatag kaniya sa iyang espiritu. So ang maminsod apostoles magpadala. Sinugo sa Dios. Nga musultis pulong sa Dios. So ako, gisyon naman kong sirahan ko ninyo kaya di na ako paminaon. Tagay, lugar ito paminaw. Nabasa sa Biblia kung sa akong iwali. Pulong mas Ginoo. O pulong lastaw, adaw, gawata. Sirya na. Pero pulos Ginoo, pinadala ko sa Ginoo. Kaya man pulong gida. Yan ako espiritu. Kaya ito man ko ng si Kristo na himong tao. Mao na sa Biblia. Ato na yun kay karong tuganan man ako, no? Daghang nagpadala reliyon, baptist, ipadala kas baptist, tudlos baptist imong itudlo. Tudlos sa badista, mo itudlo kay sa badista may nagpada. Ang Katoliko nagpadali mo, tudlos Katoliko ipadala. Mao na bisabot. Ako kay ang kong padala namang grupo ha. Kundi ang napadala nako ang Dios kay giluwas ko niya tuyo para mudahan ako siya mensahe para natong tanan. Labi na Dios maribuho. Kung welcome gani ko. Kung di po ko welcome, mumuhos oy bahala mo. Basta kay wala pa ka gipadala. Sige, lain pangunta na. Okay, lain pangunta na. Kana na lang kinsa may nag-ordain nimo nga mahimo kang pastor nga magsasangyaw sa maayong balita. Kinsa man. Kaya ana na lang. Okay. Ana na lang kay ang Dios rabe tungod sa pulong sa Dios ipadala ka. Kaya mo sige. Tuloy na ko. Sige. Walay nag-order nako. Awa di. Why order? Kamu may katawag-tawag ng pastor. Pasti lang di malasa. Karon pumunta ng siga order, na kamu may katawag-tawag pastor na ho. Kapila na ko inok ayo ko pag pastor. Bro, presi. Kamu may kaangga pastor. Dagan ang angga pastor. Hilaw-hilaw nga Katoliko. Way klaro, way membro. Wala, daga kisyo. Pasti lang di malasa. Bro, sa dilang kay manghinamin guwapo mong puko. Ugay lain. Sige, Okay, last lain pamunta na. lain pamunta. Ningon man siya ganina tungod sa pulong sa Dios unya pinaagi sa espiritu. Nya ningon magud dinhi sa unang Juan 4:6 atong basahan berpisi. Kita iya sa Dios, ang nakaila sa Dios nagpatalingog kanato. Ang dili iya sa Dios nagpatalingog, ang dili iya sa Dios dili magpatalingog kanato. So ang dili da iya sa Dios dili magpatalingog nato sa mamprisi. Tungod niini maila nato ang espiritu sa kamatuoran ug ang espiritu sa kasaypanan o espiritu sa bakat. So pareha niini karon ningon ka nga atong tuuhan ang gitudlo sa Ginoo. Unya kay ang gitudlo sa Ginoo ilabi na sa pagdawat sa mga apostoles diha sa Juan 20:21 ngadto 23 nga gidawat nila ang espiritu unya miingon si Kristo pinagig sa ihok dawatan ninyo ang espiritu ingon nga ako gipadala sa aman ako usa magpadala kaninyo ang dili ninyo pasayloon dili usab kini pasayloon dito sa langit. Ang inyong pasayloon dinhi sa yuta pasayloon usab sa langit. Ngano man nga ang inyong pagtulunan direct tugad man dili man moagi sa pagpangumpisal nga mao man ni ang pagpasaylog sala nga moagi ta sa otoridad o institusyon sa pagpangumpisal. Kini ba imo ba ning gisupak o imo ning tuhuan? So ang iyang pangutana nga nganong mo diretso man ta sa Ginoo nga unta mo agita o pari sama ning gwapo nga pari. Na ako itubag Pag sure ng gwapo ba? duha man pud mi. Sa unang Juan 1:8 ug 9. Okay. Ngayon dere. Kung moingon kita nga wala kitay sala, asa may ang tuan dili?
Di ang pangutanan nimo kay ngano mang mobiritso man. Wa man mo tuon ba nimo ni. So asa may klaro yung pangutana? Tuan ba to nga? Juan 4:6. Tuhuan ba nimo ni nga pong gipasabot ang Juan 20:21 ngadtos 23. Nga nakadawat og espiritu nga kinahanglan inyong pasayloon na dito sa langit. Ang dili niyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Nan karon sa inyong pagtulunan, direct to God man. Nga karon, imo bang tuhuan ang giingon ni Kristo nga kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, pasayloon usab kini? Ang dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon? Imo ning tuhuan o dili? Okay. Kinatubuan ko ani. Ngano man? Na ay mabasa sa Biblia nga kung dili ka pasaylo sa imong sikatao, di po ka pasayloon. So ako og nay mga pasayloon. Ay niyo marag imong pasayloon, mamo na pangutana ka na. Pasayloon. Uyon man ko anak kay mo pasaylo man gyud ta sala. Ay sa purpose Kay pasaylo man ta sa Ginoo. Objection. Basi kwato siya kasabot. Katong niingon nga kung inyong pasayloon ang nakasala sa inyong isig katao, both side na natong dalawa, natong duha. Kung ako nakasa ko nimo, mangayo ko pasaylo nimo. Pero lahi ang bersikulo nga gitumong aning Juan 20:21 ngadtos 23. Kay niingon man ni siya institusyon man ministerial man nga ang dili ninyo pasayloon, dili both side na tong duha, kundili ang pasayloon ninyo ang sala sa tanang mga tao, pasayloon na dito sa langit, dili batok na tong duha. Mo nang mudangog nagkumpisalan lahi ang inyong pagsabot nini, no? Mo na nga ako lang giklaro kay basig moingon nga sakto siya kunya kita may sayop sa pagsabot. No, ako lang ning Okay, tubag na ko. Sige, tubag Okay. na. Sa unang Juan 1:9, asa isugid. Asa isugod. Apan kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, Ay, tumanon niya ang iyang saad. Og buhaton ang matarong og mapasaylo gayod sa tanantang mga sala. Og maginlo sa tanantang mga kalapasan. Kinsay mo pasaylo? Ang Dios. Kay siya man musugid. Ang tao may musugid sa Dios. Na isugid nato sa Dios. Sige. Dili man sa pare. Sundan ako na Sa siya. Dios. So karon, ang alagad sa Dios na ay mangutanas mga tao, mapasaylo ba ko sa Ginoo? So kung ingon ka ganing wa di kang pasaylo nang ikaw may gabot-buot. Kay ang Biblia nagtug-an, pasayloon ka sa Dios sa imong masala. O makasala po ka nako, pasayloon pod. Sa ato pa makasala ka sa Dios, ikaw nga alagad sa Dios, mugasig niya nga gipasaylo ka brad. Kanangayo magkapasaylo. Ana, kadili mo pwede mo nangay pasaylo jadi mo pasayloon. Pasayloon sa Dios kay iyang saad ha. Tumanon niya ang iyang saad niya ni. Og buhaton ang matarong og mopasaylo gayud sa tanantang masala og maghinlo sa tanantang kalapasan. Klaro. So, wa siya kabantay sa bersikulo. Dito siya focus sa 9. Wala siya magbantay sa 8, gikan sa 8 ug 10. Nga kaimo ng kaugalingong sala. Pangutana, di mo kayo explain ng Imo man hindi ayo putlang bersikulo, imo man ang putlon. Pangutana. Na 9 ra din wa din ni 8, wa din ni 10. Mao ni problema di ay kay di man niya pilang 8. Nanguriksyon man ka na. Ay sa kikiklaro sa nako. Ayaw, kay ang atong ka pangutana. Niyo siya ayaw ha. Ayaw na lang kay mahadlok man siya masakpan. Ayaw, panguriksyon. Di na lang ko kay Kaya manguriksyon ka, tuwa, 8 ka kabantay sa 8. Gibasa na ni 8. Mao gani ako sa basahon. Ang kang wa kay sala, gilimbungan imong Eh, mao gani na. Kay imong kawa kabantay. Pangutana, sa pangutana pa nimo. Mo ti mo ako ipangutana na nga kining imo Napakipangutana. kadaghan unta. Sige. Okay pagka yan ay kay malapas ta sa oras. Sige. So, So, on, ako sa gamay. na-record man ulit ako.
manamilit ko ninyo, hinatunta nga, dawaton ko ninyo, basi kung masugod o sunod buwan. Okay? Tanawon yung mayon ning naong, may laing gwapo kung ako ra isa. Basta, importante, namo na minaw, kay sa tinood lang, kini mami ko na ko ni. Kamu na jud ko yung ibasir. Saksak na peste. So, hinatunta, nga datong mong mahimo, sa akong gipadayag karon, biblical jud ko, kaya aron dili ko kabuot-buot. Salamat si Ryan Bisira na akong amigo may gitar ug ang amigo nako nga si Padre Darwin ug si Bor Kaloy na akong amigo nga kontra. Yang salamat ninyo tanan. Mayong gabi. Kontra mo day. So, Daghang salamat bro Presi Saleh. Kanis Presi Saleh gyud dugay ni gini namo ni gika-agbat gyud sa plaza. Niya wa naman plaza ron kay gibawala naman mi. So na may dialogue amo kini dapiton. Kay ganahan gyud mi ani kay more gini pastor nga ug among pangutanon mutugan gyud tinuod. Sama sa pangutana so na sa tawag sa tao nagpuyo sa Singapore, Singaporean. O sa tawag sa nagpuyo sa Russia, Russian. O sa may tawag sa nagpuyo sa Pilipinas, Philippines. Hindi ko kalimot. O na Philippines Catholic, na di po Filipino Catholic ko. Ko man di man Philippines. Filipino man. Gitubag ra po ko. Subject mo na. Oh, bright din stress eh. Sunod atong paminawon. Atong kinakusgan nga maayo ni siya mo pasabot. Pero pagbantay, ha? Karon makapangita tag pangutana nga nindot. Sumari pa. So, mo sumari pa dahil si Father Darwin Gitgano sa pumayag ni Bro Saleh. So, before na to paminawon, salamat Brad Presi Saleh. No? Nga ni angkon siya nga way nag-ordina niya. Sa to pa, wa siya gipadala. Nya sa may sulti sa atong Ginoo sa 2 Pedro kapitulo 1 20 ngadto 21. Ningon ang atong Ginoo pinagi San Pedro, apayan una sa tanan kinahanglan inyong hibaluan nga walay bisan usa nga panagna sa kasulatan nga itugot nga hubaron sumala sa kaugalingon niyang pagsabot. Una nga magpagayad jud ta sa simbahan. Bisag pari nako, dili ko magsabot-sabot sa Biblia. Kay delikado. Una nga lipay ta kay uban na to si Brad Presi Saleh, maayo kay mo kutlog Biblia, pero kaugalingon rang pagsabot. Muna'y bantayan nato mga igsuon nya Katoliko. Nya Katoliko kay wa lagi ka magkaagas Biblia, pitok-pitok rang mata. Inigwalis mga pinangga nato, mayroon bitaw no. Nganong doon na may mga santos, bitaw no. Nganong doon na mo'y musampit magfiesta mo, bitaw no. Sunod adlaw ni bitaw Dios pagkakatoliko. Di ba? Muna nga 2 Pedro 1:20-21. Kita tanan pwede mo basa sa Biblia, kita tanan pwede mo sabot sa Biblia, pero kinahanglan dili nato ni sabton sa kaugalingong pagsabot. Sa mga wa masayod ngani adin ni karon napu katuig ang atong pag-study sa seminaryo. Dito sa seminaryo mga igsuon gikas Genesis ngadto sa Revelation, tun-an na nato dili teksto por teksto. Ngano man kung teksto por teksto lang ang atong basihanan, gitawag nag-prop texting, out of context. Unsa gibuhat sa mga seminarista nga nagtuon sa teolohiya, istadihan niya ang history kanus-a nasuwat ang tibuok Genesis, Exodus, ang historical background. Istadihan pod sa mga seminarista kinsay audience nila. Istadihan sad sa mga seminarista kinsay author. Istadihan pa jud nila unsay intention sa author nganong iyang gisuwat na. Nya gawas ni ana
istudyuhan pa unsa ang historical context ni anang panahuna. Aron ang atong pagsabot sa Biblia dili karon, mubalik ta sa panahon sa Henesis, mubalik ta sa panahon sa Exodus. Sa ato pa ang pagbasa o pagtuon sa Biblia natong Katoliko lawom, dili teksto por teksto, kundi historical context. Ug naa pa joy na textual context. Example, mo gamit sila sa mayong balita ng Biblia. Kung ato ng sabton ang mao nga teksto, na gitawag textual criticism. Kung sa man textual criticism, tinuod ba na nga hubad? Duol ba na nga hubad sa original? Hebro, Griego, nga hubad. Kima man ang original nga lingwahe sa Biblia. Muna nga, kita na to, nga kung nabasa tag Biblia, i-consider na to daghan kaayo. Dili lang personal nga pagsabot sa Biblia. O tungod ni ini makaigsunan nga daghan kay nagbasa-basa Biblia, kaugalingon nilang pagsabot, nanungha ang mga lalaing pundok sa mga tinuhuan tungod sa personal nga pagbasa sa Biblia. Kabantay mo, ipangutan na si Brad Prissy Sally, kinsa may nagpadala nimo. Di siya katubag, nagbasa-basa ra jud. So ang direct katubag ato, mora nga Brad Kaloy, nagbasa-basa ra ko sa Biblia. O ang akong nasabtan sa Biblia, may akong gisabwag sa mga tao. Therefore, wa siya gipadala. Kay wa man siya gipadala, wa siya'y authority. Sa 1 Timoteo 14:4, kadtong mga pilion sa mga apostoles, ilang ipadala, pinaagi sa pagpandong sa ilang mga kamot. Pero sa ilang pandungan sa mga kamot ang ilang gipadala. Nakinsa may nagpandong ni mo, Father? Si Bishop Medroso, ang atong Bishop Emeritus sa Diocese of Tagbilaran. Kinsa man po'y nagpandong ni Bishop Emeritus, si Bishop Leonardo Medroso, si Papa Juan Paulo II, Saint John Paul II or Saint Benedict, Pope Benedict XVI, ang nag-ordina niya. Kinsa man po'y nagpili ni San Pope Benedict XVI, siya may sumusunod ni San Pedro. Kinsa may ni pili ni San Pedro? Si Kristo mismo. Mateo 16:18, ikaw si Pedro, ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong simbahan, nga bisan hanggang haan sa imperno, dili makapukan niini. Amen? Una sa pangutanan ni Baginting, nganong Roman Catholic man mo? In union to the faith of Peter. Nganong Roman Catholic ta? Dito gilubong si San Pedro sa St. Peter's Basilica. Mo nang gitawag nag St. Peter's Basilica. Ako kaduhan ako kaadto sa Roma o kining maong altar, St. Peter's Basilica, ubos anang altar naa dito ang mga bukog ni San Pedro. Mao nang gitawag tag Roman Catholic. Unang sa pangutanan niya, kabantay mo unsay drive sa pangutanan ni Baginting, nganong gitawag mo Roman Catholic nga ang new covenant tuaman sa Israel. Nawa sa kibaw nga si Pedro Israelita. Sa ato pa, karga ang Roman Catholic kay ang unang Santo Papa Israelita. O ang nagpili kaniya ang atong Ginoong Jesucristo. Therefore, ang bagong Jerusalem mao ang Roman Catholic Church. Amen.